Paglipay uban sa Jerusalem. Pinadayag Kapitulo 21 versikulo 2. Ug nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem, nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasawunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhunon. Anaa ang bag-ong Jerusalem, ang dakong syudad sa nahimaya nga bag-ong yuta, usa ka purong-purong sa kaanyag sa kamot ni Jehovah, ug usa ka harianong purong-purong sa kamot sa imong Dios. Kinsang kasidlak sama sa usa ka batong hamili nga talagsaon kaayo, sama sa batong haspe, matin-aw murag kristal. Kaya ang mga kanasuran managpanlakaw sa taliwala sa kahayag niini, ug ang mga hari sa yuta magadala ngadto sa sulod niini sa ilang himaya. Nag-ingon ang Ginoo, ug ako magamaya diha sa Jerusalem ug magakalipay diha sa akong katawhan. Ania karon ang tabernakulo sa Dios uban sa mga tawo, ug siya magapuyo uban kanila, ug sila mahimong mga katawhan niya, ug ang Dios gayon magauban kanila ug mahimo nga ilang Dios. Sa syudad sa Dios wala nay gabii, walay usa nga magkinahanglan o magtinguha sa pagpahulay, walay kakapoy sa pagbuhat sa kabubot-on sa Dios, ug paghalad sa pagdayig sa iyang ngalan. Kanunay natong mabati ang kabag-o sa kabuntagon, ug kanunay nga layo gikan sa pagsira niini. Ug sila dili na magkinahanglag kahayag sa suga o sa adlaw, kay ang Ginoong Dios maumay ilang kahayag. Ang kahayag sa adlaw mapulihan sa usa ka silaw nga dili masakit nga makapasilaw, apan dili masukod nga labaw sa kahayag sa atong udtong tutok. Ang himaya sa Dios ug sa Kordero mibaha sa balaang syudad sa walay paglubad nga kahayag. Ang mga tinubos naglakaw sa walay sinag sa adlaw nga himaya, sa walay katapusan nga adlaw. Diha sa mga panan-awon sa manalagna, sila nga nakadaog batok sa sala ug sa lubnganan, karon nakita nga malipayon sa tubangan sa ilang magbubuhat, nga gawas nun nga nakigsulti uban kaniya, sama sa tawo nga nakigsulti sa Dios sa sinugdan. Managlipay kamo, ug managmaya sa walay katapusan tungod ni adtong gihimo ko. Kay ania karon, gihimo ko ang Jerusalem nga usa ka pagmaya, ug ang iyang mga pumuluyo nga usa ka kalipay. Ug ako magamaya diha sa Jerusalem, ug magakalipay diha sa akong katawhan, ug dili na pagahindunggan diha kaniya ang tingog sa pagbakho ug ang tingog sa paghilak. Samtang ang manalagna nagtan-aw sa tinubos nga nagpuyo sa syudad sa Dios, nga gawas nun sa sala ug gikan sa tanang mga timaan sa tunglo, diha sa kalipay siya mipatugbaw. Managmaya kamo uban sa Jerusalem, ug managsadya alang kaniya, kamong tanan nga nahigugma kaniya, managmaya tungod sa kalipay uban kaniya.